Among Dios amahan nga labing gamahanan Ginoo. Salamat Lord sa mga paglampo na among napaabot kami Ginoo. Salamat sa Langit Espiritu nga naggiya kanamo nagauban kanamo among iyon Lord sinsya nga magapanalangin sa matag usa na nagapaminaw karon bisan mo review ni ang yung prayer meeting Ginoo. So Lord ang uban, magahari, pagkaliwala sa among pag-isip karon. Isa na ko Lord nga imong instrumento, ikaw lang gid Lord ang pasaligan na magagahom Lord sa pulong nga akong pagkadalon karon Ginoo. Igan kanimo sa Lord ang napangit ko sa pagpabot ni sa katawan. Bisan ako Lord nga imong instrumento ngayong tigabihan. Lord, isalig namo ang tinubukan, bisan Lord ang connection namo sa internet man o sa data connection. Salamat po Diyos sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Ito mga igsoon, ang Kulusas 2, verse 6 and 7, sulat ng Apostol Pablo, nagilamdagan sa Diyos, na kanayon. Nagidawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Jesus, pag tinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot, kung nakabarog, kung nga naligod diha sa pagtuo, sumala sa itindog kaninyo, o mapasalamaton ka tayo. So, agi, kay series mo kayo magsuon, ang atong previous, naiskuta na to ang tumong sa mga paningkamot sa alagad, aron sila makadasig, aron sila mahugpong sa gugma, aron sila mahibalos sa kabulahanan, aron sila dili matunto o dili mailan. Karon ato ning gitaytulan uluhan o kang Kristo Jesus nagita. Ang verse 6 nagkanayon kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus. So naa gayud ang biblikan noon support no na si Jesus kinahanglan gayud dawaton no sa mga nagsangyaw sa inyong mga panulay sa ako sa akong judihan ay Bible study so diha nako dawat tuhan na Jesus. Diha nato masinati ang pagpasaylo ang bag-ong pagkatao na masinati nato bag-ong kinabuhi ug ang paglaom buhing paglaom nga kita mahilangit puhon no kay diha kang Kristo naa kaniya ang tanan may tungod sa kaluwasan naa kaniya ang tanan may tungod sa Dios ng pagkinabuhi. Wala na nato ang kamaturan no? Ang atong paggustuhanon. The Christian faith becomes hollow or misdirected or meaningless. Walay pulos no. Sanglit si Jesus nabuhi ug namatay kay nabanhaw pag-usab kapin sa 2000 na katuig ang milabay. So saon ba nato sa pagdawat no? Kana ang pangutana natong pagatubagan karon no. Di ba si Jesus mianhi man nining kalibutana alang sa iyang katawhan apan ang iyang katawhan wala maila wala madawat kaniya. Apan ang Juan 1:11-12 ang Juan 1:11-12 apan sa tanan nga midawat kaniya midawat og misalig kang Hesus giatagan sa Dios og katungod nga mahimo niyang mga anak nga dili sa tawhanong paagi kundi ang Dios mismo mo inabing kanilang mga anak. So apan ang tanan nga midawat sa ato pa nituo misalig so kunay basta pagdawat ng word pagdawat ng Jesus spiritual na siya no dili siya dawaton nga dayag makita nimo o nara siya dawata no sa spiritual nga bahid ang imong pagdawat na pag sa pasabot ana pagtuo kaniya no ug diha niya na mo resulta sa pagkahimong anak sa Dios. Ang dawat ug salig ng Jesus nahimo siya anak sa Dios. Nabusa ang pagdawat ng Jesus na pagtuo by faith atong isaligan sa ang iyang gihimo kanato. Ang iyang gihimo dito sa cross. Dito niya gi-demonstrate, dito niya giyag gipakita ang kadako sa gugma sa Dios. Ang kadako sa gugma sa katawhan, no? Sama ba nga modawat ta og package, parcel no? Dili man na ato gikan man na sa tindahan. Ato order pag bayad nato na sa ato. So ato na. Sama gyapon kung ato nadawat si Jesus, ato siyang dalhon, no? Ipasulod, no? Sa atong kaugalingon. Ato na, diya na ta mo kupot sa iyang kamaturan. Ang pagdawat kang Hesus ingon nga atong manluwas nagpasabot diha ra ta nakatutok kaniya no? Sa atong pasayloan sa atong pakirelasyon sa Dios ug diha lapuntan kaniya nakalaom nga makasulod ta sa gingharian sa Dios nga mao langit no? Sa giyon ni Ginoong Hesus ako ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa mahan kundi pinaagi ka nato sa Juan 14:6 na siya no kung sa likway nato si Jesus ingon nga manuluwas pasabot
Wa na nato kinahanglan kaluwasan nga man, wala na may laing kaluwasan. Naghimo gipadala ang Dios, no? Wala naman tayo makita pa nga maluwas, si Jesus lang. Buhat 4:12, kaya kaya no? Kaya kaluwasan makaplagan lamang di atin ka. Kaya din sa kalibutan wala na laing ngalan. Nagihatag sa Dios ngadto sa katawan na mo makaluwas. Hindi mo kanakita natin, no? Ang pagdawat ni Jesus isip atong Ginoo nagpasabot. Iyaan na to ang lahi-lahi ng mga Dios-Dios na to. Ang atong mga gipaka-Dios. Kani ang atong kagalingon basin ato nang gipaka-Dios, no? Ang Dios-Dios ng mga idols, no? Mga ang imong kasikatan, ang imong bandi, basig mo nang ipaka-Dios. Tapos, isalit ko yung Ginoo tungod anang imong kasikatan, imong bandi. So, Dios gyapon na. Sa diyang si Jesus, nibisita sa iyang lungsod nga natawhan sa Nazaret, ang mga tao dito wala gyud mo tuo kay lagi sa Jesus anak ko maguna sa ni Maria si ha og ilang giila siya gidawat nila siya dili Dios dili Ginoo kundi isip panday la ha apan gisalig ko siya ingon nga magluwas o Mesiyas o Dios no mo po na kasagaran karon ilang gidawat si Jesus ingon nga maayong magtutudlo no? Sa moral no sulundon no propeta makatudlo bahin sa Dios no apan wa sila modawat kanya isip ilang personal nga Ginoo og manluluwas wala nila itugyan ang ilang pagtuo ngadto kaniya pagdawat ni Jesus nagpasabot sa atong dila siya na, anak sa Dios nga nagkatawang tao no? Nga siya natawag gikan ni Maria na birhen ug siya na kinabuhi nga perfect ng kalibutan na perfect niya ha ang pagdawat ni Jesus mao ang pagsalig ang iyang yung sakripisyo sa cross ang kabayaran sa atong mga sala no? Ang pagtuo ng Dios nagbanhaw gayon ko gikan sa mga patay daghan man ang nagka-witness sa iyang pagbanhaw so na ang pagdawat ni Jesus pag-ila nga kita makasala o nahimulag sa kabalaan sa Dios no pagsalig niya ang iyang dugo lang ang makahimlo kanato yung kinabuhi lang makawaas kanato gikan sa atong makasala ha o kaniya lang kita mabalik atong relasyon ngadto sa Dios Amahan kadtong mudawat ni Jesus pinagis pagtuo gihatagan og katungod sa mahimong mga anak sa Dios mga anak mga tao dili sa tawanon kagikan o tawhanon nga buhat pili desisyon o kabubuton sa Dios o kita mataw diha sa Dios ha muna diha sa atong dawaton si Jesus ingon nga atong maluwas ang Dios iyang ipapuyo kanato mahimong residente ang balangin espiritu sulod sa atong mga kinabuhi imo na magsugod sa atong kabaguhan ha mahimong mas muliwata sa ginayahan ni Kristo Jesus diha na magsugod ang atong pagdawat ni Ginoong Hesus diha magsugod ang atong pagka-discovery kung sa diay kalipay kung naa kaniya hindi nato madiskubre na naa walay katapusang kalipay dito sa langit kauban ang iyang presensya na no munang kana nga transaction mo na ni Jesus na natawo pag-usap na born again dili man sa si katupang uh, maalamon nga magtutudlo Nicodemus na ingon siya saan man ako pagkatao pag-usap nga dako naman ko mosulod ko balik sa tiyan sa kung mama wala niya masampi nang ngayong katubang ang labaw pasta ng maalamon no ang pulong si Jesus no nga miingon nga kinahanglan ka mataw pag-usab aron makasulod ka sa gingharian sa Dios. Mataw pag-usab pasabot dili literal joker nga pagsabot niya sulod balik sa tiyan sa mama kundi born again in spirit no kay we are all spiritually dead that's why kinahanglan ta mataw pag-usab kana nga pagkatao no ang balaang espiritu ang mabuyo sa atong mga kinabuhi no? Sa paglabay sa panahon anam-anam matag kaliwat sa Ginoo pareha sa bata no? Sugod siya tubo diya sa ginikanan hangtod pagdako siya namuliwat gid na sa ginikanan lagmar kay di muliwat no human sa tong pagdawat ni Jesus mosunod na din diana ang kauhaw sa pagbuhat sa iyang pulong sa iyang kagustuhan no kang Kristo ra kita makasubay sa saktong kinabuhi pag kinabuhi nga hiniusa kaniya sa atong pagkinabuhi dili ta sulo no dili nato suluhon ato lang tugulingon ayom-ayom no mabuotan nagtikaw-tikaw ta pero siya ang Lord nato Lord siya sa atong kinabuhi siyang masunod no dili na ta magtuman sa ato kay wala man maayo sa ato mao gani nga naa si Jesus aron tarungon ta retiro niya ang atong mga batasan no so muna mo igso na ang ngayon ang kanunay nga debosyon diporta magbuhat-buhat nabahin pirmi sa tanan natong buhaton ug siya magauban magatabang magagiya ug magaproteksyon mga igso pag kinabuhi nga kahimutan sa Dios diha nagsugod sa atong pagdawat kaniya
ug ang pagkamatarong ni Kristo Jesus, Christ's righteousness imputed in us, iyang gibutang kanato by faith, gidawat sa kinasingkasing bituan bisaligan ang iyang gibuhat sa krus, na natay kasiguran sa kaluwasan ug gipuy-an sa Holy Spirit. Mausab kini sa diyang kita na tao sa walang espiritu pinagi sa pagdawat ni Jesus, nahimot ang anak sa Dios, diya na nagsugod paglihok nga mahisama ta sa kinayahan sa Dios. Nagpasabot ang pagdawat ni Jesus, nagpasabot na naa na siya kabahin na mahimo nato siyang prioridad, imoong top priority sa ato mga kinabuhi. O man siya mo ingon nga part lang siya kinatibok diba ang iyang gingan sugo, love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your mind. In short, love the Lord your God with your all, tanan. So sa diha nga modawat kaniya, kita mo saad ngadto kaniya sa atong pagkamaunongon. Muunong ta na pagkalisod man magkinahon sa man. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Padayon ko, musungasong uban sa Dios. I can do all things through Christ who strengthens me. Na siya, magaling. So, good, malalis ang pagkaginoo ni Kristo sa atong kinabuhi. Sahay, masipyat man ta sa iyong sugo, apan ang balang espiritu mo na yung kumbiktar ka na to sa itong sulod. Aron dalhon ta nga sa pag-sol, pagpakain ko sa ilo, aron na itong pagka-close, pagkasuod, na pag-iuban sa Dios, mabalik na sa siya ang inangdan. So, dilagway ni Jesus ang panginahanglan sa pagsunod kaniya sa bugos nga kasing-kasing. Sa Lucas 9:23, ang buot na himong akong tinunan, kinahanglang magdumili sa uling pasan sa ilang cross. Matag adlaw, daily sunod, musunod ka nato. So, ang atong bagong kinabuhi, ang Kristo, new life in Christ starts, continues when we acknowledge Him as leader over all our lives. Yeah, sugod, yeah, daily accept His leadership. Adlaw-adlaw, pagdawat sa iyang liderato sa atong kinabuhi. Kaya si Kristo gusto niya giyahan ta, tabangan ta, yes, itong mga desisyon, mga challenge sa atong kinabuhi. Naa siya gusto mo tabang. Sama sa pagkahuman o driving license, gusto dahil mo i-apply, ang kauhaw, madawat nila si Jesus, kamaturan Diyos, gusto din nila apply. Sama po sa nakahuman ti driving license, gusto din mo apply. Gani, gusto ta mahimo nga makakaugalingon og sakinan para gid ma-expert manas na. Sama po sa bagong nahuman og eskwela, gusto din manarbaho Cebu siya nagkatunan, malisod po nga lahi ang naton lahi ang trabaho. Pakikaw kayo pero nay kay tabuan naman sa mas may gitong mo. Unsay mo natunan mo po dayon ang trabaho. So wala mo isa. So kang Kristo ra gyud ta makasubay sa akong kinabuhi. Ikaduha kay Kristo Jesus ra gyud ta malig-on. Ang verse 6, kay gidawat naman ninyo Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniyo sa kaniya. Verse 7, nga nakagamot, nakabarog, nakalig-on, yes pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo tungod sa salamaton kanunay. So gidawat na, kinabuhi na dayon pagligo na dayon sumala sa itudlo kaninyo. So ang pulong itudlo sa tinuod ng mga alagad, tinuod pure nga pulong sa Dios na anay gahum nga mo pinitlit. Ang dili lang na kasabwag nga usik lang, ang pulong sa Dios dili gayud na mulabay nga gawang, mamuhat gid kana sa iyang sakto nga katuyuan sa matag kinabuhi nga naabdan sa pulong. Diha magapinitlit sa kinabuhi sa kadungog ug magresulta kana sa ilang pagligo. Kung dili mao nga pulong, way klaro, muna ang tao mag-anod-anod lang sa sitwasyon sabay sa unsay uso sa illustration ay gamit din rooted in Christ sa tanom nagigamot sama sa tanom nagigamot na kinahanglan siya og nourishment from the soil sa ako pang angkol yang ingon kung basta wala mo gamot ibot yan ang gaibton walay gamot naay gamot mo padulong mo tiglom palawom ug samot ang kapit ug magtubo magdako ug daghan na yung bunga. Kung dili lang kung bitaw kanang batuon ang iyang ilalom, makapadayon din ang tubo sama sa sambingay ni Jesus. So nasabtan, gidawat ug kinabuhi ug naagad ang pagbunga. So we draw our life giving strength from Christ. The more we draw our strength from Him. Kaya kung dili ka ita, mo draw diha sa iya, mukuha sa iya, diha ta malingla sa mga moingon nga muklim nga mao ni ang naa diri ang tubag apart ang kanilang mga tubag apart from Christ apan Christ alone si Kristo lang ang nagahawid sa katubagan sa tinuod nga meaning sa kinabuhi ano man because He is light the true meaning of life
Christ alone holds the answer because He is light. Ini mga ison, katong buot magkinabuhi alang sa Dios kanila mangita kaniya diha siyang pulong. Okay. Kita uhaw na, gidawat na to sa Jesus, Ginoo ang luwas, na natong uhaw, gapangita na ta. Kanunay siyang pulong diha sa reading, hearing, pagpaminaw, kauhaw siyang presensya, kauhaw na kasabot sa kauhaw siyang presensya. Maumpo ta, no? Kinahanglan pangitaon na tang giya niya ang pulong nga makinabuhi nato sa ay pagampo, no? Pag kinabuhi alang sa Dios, nagpasabot sa pagtugyan sa pingulingon, ang pagtinguha sa kabuton sa Dios, labaw sa kanang atong gibuhat. Daghan mo gitoy kabisihan gibuhat. Pero ang pagkinabuhi alang sa Dios, atong tugyan sa kinabuhi alang sa iyang kabuton. So, samtang kita magaduol nato sa Dios, diha mas maila pa nato siya ug ang iyang mga tinguha, mahimo na lang dahil natong natural na magkapareha na ang atong tinguha ug sa Dios. Ang iyang will, ang atong will, align na. So samtang kita alam nagkahamtong atong tinguha sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, tutubo ta mulig-on samtang atong gugma diha kani mulampo sa sama sa ginyo ni Jesus. Kung nahigugma kamo kanako, tumanon ninyo ang akong sugo. Sa amen son, kang Kristo ra gyud ta malig-on, kinabuhi nga nagtugyan kanya kanunay, diha na malupot ta sa presensya sa balang espiritu ang atong mga tinguha sa kinabuhi, atong mga plano, mga katuyuan, mga pandoy, mga pagpati una-una na naa mahiluna pirmi sa presensya sa Dios. Makasukad sa tunay nga gugma sa Dios puno sa iyang kinaiya. You can find fulfillment in Him by letting His presence fill you. Let your roots grow down into Him. Let your lives build on Him, then your faith will grow strong. Makagamot, makabarog, malig-on kang Jesus tanan. So cultivate tiglom sa iya ra gyud salig, sa iya ra gyud ato share gyud ang atong sandigan. So katulog ang Kristo ra gyud ta mapasalamatan. Upan pag kinabuhi ka mong ligon ug mapasalamatan kang Kristo Jesus ra gyud ta kay iya man tanan, kay dako kayo yung gihimo pagaymoon pa sa atong mga kinabuhi. So mapasalamaton ta kang Kristo Jesus. Tungod ana, kanunay ta mapasalamaton, matabunan ang atong puro complain sa atong mga kinabuhi, complain sa atong nakita sa palibot. Imination, so unsa man ang atong mga gikabalak-an, problema, gatubang karon naa ang balang espiritu. Padayon lang kita sa pakigsuod, pakistorya kaniya. Pag mapasalamaton ka na sa iyang gihimo, ug sa iyang paging umaabot nga pagahimon pa. May giyan Apostol Pablo, I am certain, klaro ko, I am confident, dasig ko nga, tinuod gini, I am sure na that God who began the good work within you will continue, will complete it until He finish it, no? Until completion, until perfect and complete. No? Kita nga nakadungog, nakadawat sa Kristo, siya, He who began the good work in you will complete it until the day of Christ. No? Iyagid ka ng pag-aumanan. So sa atong panapos, kaya po na kuha sa atong Yesutan na kang Kristo, Jesus, sa kita, ang atong pagkinabuhi mas sakto. No? Malaman tayo mga paningkamot nga, pasunod ang pulong sa Ginoo, apan kung walay pagtuo ni Kristo, no? Lahi ang mapasidunggan anak. Butang lagi ka man, ako na gud ni. Dili ingin nga salamat sa grasya ni sa Ginoo. Gituhan, nahimo na ko ni. So kay kung ato ra paningkamot, di gyapon makasubay. So kang Kristo ra gyud, dayon diha kaniya malig-on ng Kristo o diha kaniya makasintro ang atong mga pagpasalamat kay kita hinimong katawan niya, mianhi siya sa iyang kagalingang katawan. Apan sila wala mo dawat kaniya, apan kita dawaton nato si Jesus nga atong Ginoo og manluwas ug ang kauhaw sa pagkinabuhi nga sakto mo na mosunod ug masuod nato siya malig-on ta, magkamot ta, magmabungahon ta og ang atong kinabuhi puno kayo sa pagpasalamat. Di gyud makatabon ang mga problema, no? Sa kadako sa atong pasalamatan sa Ginoo, sa kadako sa iyang gugma nga iyang hulagway ipakita, i-demonstrate, ilatag dito sa cross sa Calvary, no? Sa man ang atong mga problema na dili na dapat malumsan, di ka dapat malumsan diha kay na dako kayo ang pagdugma sa Dios sa matag usa sa nato. Salamat pangigsoon o ramputan labing gamahan nga Dios. Daghang salamat Lord God sa mga pagtulun-an nga naabot kanamo karon. Tabangi kami nga padayon ang among kauhaw sa imong sa pagkinabuhi subay sa imong kabuton. Tabangi kami nga ang kauhaw sa pagigsuod kanimo amo sang mahimod pinagis pag-ampo, pinagis paglandong sa imong pulong. Tabangi kami Ginoo unsa man among mga problema makakita sa palibot. Tabangi kami nga ang pagpasalamat kanimo di gid na mo baylo. Salamat ka Dios sa imong pagkamaayo
ug amo sa iyang po Ginoo ang mga makapaminaw nga wala kaya relasyon diha kanimo wala pay kasiguruhan sa kaluwasan amo pagampo nga sila usab Lord imo man usab sila nga hinimong katawan Lord nga sila usab mo dawat mo salig kanimo inyo nga Ginoo nga luwas aron sila makaangkon Lord sa kaluwasan aron sila makaangkon sa bag-ong kinabuhi aron sila puy-an sa kalang espiritu salamat kay Dios dalaygon ka sa pangalan ni Hesus amen. Amen.